Hello mga kabiyahe, kumusta? Biyahe na punta karon balik sa sanctuary ni Venerable Chupilo Kamumot mga idol aron nilalangin pag-usab og mobisita na punta dito, and then human dito ato bisitahon ang St. Catherine Church sa City of Karkar. Ato pong habiton ang uban nga mga historic building sa City of Karkar mga kabiyahe. So naanata diri karon sa Daughters of St. Teresa sa Avila na nahimutang sa Valladolid, Karkar, Cebu. So before ta moadto sa sanctuary ni Bishop Chupilo mga kabiyahe, adto sa kita sa church, no, para maka-atinta sa mass mga idol. So after the mass moadto na punta sa sanctuary ni Bishop Kamumot aron pagyukbo na pud pag-usab mga kabiyahe. So ako din usbon, no, mga kabiyahe, nga ang Daughters of St. Teresa's gidumala sa mga sisters diin dili mismo sa sulod ang sanctuary ni Bishop Kamumot na himutang mga kabiyahe. So human na kita misulod, no, sa sanctuary ni Bishop Kamumot gani sa atuang obserbaran nga pipila ka mga bisita midua usab dinhi dapita. Ampo na nagpasalamat tungod sa mga testimony o kasinatian kanila. May naka-recover sa ilang mga sakit, uban usab adunay mga kasinatian nga kalampusan pinaagi sa grasya sa Ginoo sa pangayo sa panabang ni Bishop Kamumot mga kabiyahe. So gikan dinhi padung na kita sa St. Catherine Church nga nahimutang sa sentro sa City of Karkar. So kuyog kininyo mga idol nga mga kabiyahe. So naabot na ta mga kabiyahe, no, sa St. Catherine Church nya. Musulod na ta sa ilang manindot nga simbahan. Bisan medyo karaan yung simbahan pero na-preserve gyapon, no, mga idol. Manindot gyapon kayo ang ilang simbahan dire sa St. Catherine Church sa City of Karkar. So pagkaanindot jud, no, sa ilang simbahan mga kabiyahe. So ang iyang architectural design nya, iyang mga ceiling o walling nindot kayo ang pagka-design, no, mga kabiyahe. So mao na sulod, no, sa St. Catherine of Alexandria Church diri sa Karkar. So nindot kay ilang simbahan diri mga kabiyahe, no, bisan og karaan kay siya, tumigod kayo yung mga architectural design niya, ang mga paintings po niya, no, tignan nyo ta mga idol mga kabiyahe. So isuro ko kamo sa ubang mga area mga idol aron kita nato ang ubang mga talan-awon mismo sa sulod ning maong simbahan.
So may nakita usab ako mga lapida no, matag kulong o haligi. Diin may mga pangalan sa personalidad nga nangamatay na sa dugay panahon mga kabiyahe. So dugay nga panahon usab no nga nadestino si Bishop Kamomot ning simbahan. Diin nahimo siyang kura no, sa taas nga panahon. Kani adtong dekada 80 mga kabiyahe. Sa gawas nga bahin, makita usab nato ang ilang kumbinto ug ang sulod niini mga kabiyahe. Nya sa tuong bahin, nahimutang usab ang St. Catherine Church. Nya sa tuong bahin no, naapod ay makita diri nga karaan apod nga building no. Pipila ka mga karaan building nya makita nato mga idol mga kabiyahe sa commercial area dili na mismo sa may highway sa Karkar ang mga building karaan na jud kayo no siya niya nindot ra gyapon kayo pagka-preserve pa siguro natukod ni siya during American period pa mga idol. So diri ra kutob ang atong video no mga kabiyahe unya salamat sa inyong pagkuyo kanako sa maong pagbiyahe